RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang sigalanon karon bago kining usa ka lalaki nga taga Pulumulok City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Arnold. Ano man ka? Nagtimi-timi man ka. Huwag kay ganang mukaon? Busog ko. Ano man? May sakit ka? Kaganina ka pag yun. Ingon sa huwag kay ganas yung pagpakiguban ako karon. Mahimo bang mamauli na lang ta? Di pa nagsabot man nga manan tag sini. Day off by aron nato. Ato na ng panahon. Matod ko mamauli na ta. Kung di ka pa banggad mo pauli, mauna na lang ko. Ano may barog man ka? May! Asa ka paingon? May, huwat ako! May! Ay naman tumubihan na. Kadali bang nawa? Sa bagay problema ato niya. Suway na akong tawag. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Wa man siya din isbay. Ha? Wa din eh. Pero iya mo kung gibiyahan dito sa mall kaganina. Nagipamauli pa magani siya. Oy, mau ba? Wa pa man siya. Abim gani na ako, gamoy nagupan. Kami kadunta. Pero iya mo kung gibiyahan. O niya, o man, imong gitawgan. Oh, pero kanat berets naman. Na, wa na ko'y ikatubag ni mo, ana. Basta kayo wa pa mauli si May din sa ba? Di man di ka kagahapon. Dito mo ko sa inyo. Huwag man ka dito. Mahimo pa, balik na sa men's section. Ni ang supervisor dun sa makeup section. Magkasaba na sa runya ko. Madali ko maka-entertain sa mga customer. Kaya magsigi kag anhin ako din eh. Lakip ka, magkasabaan-sab. May problema ba ta? Maproblema kita kung di ka mo piya diha. Maulakaw na. Madungan ta pa nito ha. Huwat ko. Nakakita kang May? Kaganina naman ko nagpaabot niya din sa kadanan. Ni undertime siya. Ha? Manong may undertime siya? Wasit ko may baw. Pwede siya manangid ni mo. Uyab good mo. Siya ro kuno di siya masulti ni mo. Salamat nga nakita talaga ka din sa inyo. Gitaan ni tagyot ka. Kaya may mahinungdanan kong tuyo ni mo. Nga naman ka? May problema ka? Kuya Banta, dapat mo-open ka na ako. May sab ako. May nahimo ba kung nakapasuko ni mo? Huwag kay sa agadahi mo. May anak ko ang problema. Magbuwag na lang ta. Ano makigbog ka na ako? Kung may saabang ko, kung may nasupak man ko sa mong kagustuhan, sultihin lang ko. Ano na ako makurian? Ni alagin ako ang problema. Wa ni mo. May lain ka na ba? Wa. Pero unsa man lagi atong problema? Wa tay problema. Ni alagin ako ang problema. Unsa lagi mo problema? Ambot. Ambot. Wa ko magasabot ko. Basta kay wa lang. Kalit lang nga nawa ng akong gana sa atong relasyon. Mahimo ba din na? Basta ka nahitabo na lang. Sorry. Magbuwag na lang ta. Boss. Ninel, yan. Sam ka. Uy, dagani kay kag nainom. Uy. Mahubog ka na. Gusto ko malimot sa kalibutan. Sakit ka kung dugan ba eh. Bro, babae ray imong problema. Babae imong hilakan. Pida. Ay, daghang nagsayal. Daghang nagsayal, oy. Mahal ko kayo si May. Magupat kami katuwing.
Dili sa'yo lagkato na pagbati asod sa kundugan. Ilit go, uy. Ayaw pamugos. Dili, bro. Dili ko makadawat ini. Dili ko makadawat ini. Ay, babae. Ayay. Ngano ka? Nagbabae nga naas barba. Ang pantay gito niya da. Anisingitan ako sa itong imutangan. Kadiyot ha. Akong ila-ilahon. Ngita tingalinig partner. Mga buwisit na mga babae. Lami masad. Kadiyot ha. Ako nang tulon. I'm Madeline. And you are? Arnold. Siya si Arnold. Ako yung nang nakikila-ila pero parang ikaw may type, bro. Sorry. Ingat sa problemado kini imong kaoban da. Game ka. All the time. Basta ikaw. Lingaw-lingaw ta. Okay ka? Oy, nabuntagan ka naman. Unsa man wa kay trabaho? Di ko mo trabaho ron, ma. Ma-absent ko. Arnold, ngano ka man? Pila na gyud ka adlaw nga nag-iningon ka niini. Pirming nakainom kun mauli. Basta man nag-away mo si May? Gibuwagan ko ni May. Muna akong problema. Uy, Pero bahala siya eh. Bahala na siya. Di ko mamugos niya. Mananaw tag sini. May nindot may aron salita. Ay, kapoy ko. Pamantag pangaon, mamauli na nanta. Di ofro ni mo, di ba? Di kapoy ko. Di ka ba magkasabot? Kung gusto ka. Aw, alad ka magiging buhat ha. Pangitan lagi mo kapalis din eh, aron malingaw ka. Arnold? Arnold, asa ka paingon? Arnold! Usa maga. Nawag na ko sa Madilin. Naghilak. Kaya mo ko na siyang gibiyaan dito sa mall. Abi ba na ako pinaagi niya? Magkataon ko sa paghikalimot ni May. Makatabang yun siya ni mo, bro. Kung tabangan mo usab ang imong kaugalingon. Maglisod ko, bro. Sulisod. Gusto ko man siya makalimtan pero dili ko makahimo. Bahala na. Si bahala na. Makigbalik ko niya. Siya mo'y nakigbuwag ni mo. Nasayad ko. Pamagani nga ipamugos ko balikan niya ang akong kaugalingon. Mahal na ko siya, bro. wa ka ni mapaabot pa nako. Andap ko magantos. Mahal na lang ko pagbalik. Dili ko na ka na mahimo. Magpaulipon ko ni mo, maluoy ka. Dili na ko kayang mawa ka na ako. May lain akong uyab. Mao ka ni ko sa mabati, di ba? Aron magkadawat ka na nga di na ko nimo. Tungod kay may lain akong lalaking kimahal. Sa'yo lang anak ka sayon. Nagkahimo din kas papangit ang lain. Nahimo ko na. Busa ayaw na lang ipabugos ang imong kaugalingon. Mura ko gibubuan og bugnaw kaing tubig sa akong nabati. Gikan kami nga may lain na siyang uyab. Kadaliran niya nakakita gipulin ako sa dihang nakigbuwag siya nako. O baka ha, daan na kaming duha sa iyang kinabuhi. Samtang kami pa, may lain na siya. Daghang mga pangutana sa akong hulahuna nga dili ko matugkad. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Arnold nga taga Palumbalok, South Cotabato. Ang mga kaagi gisuwat sa radyo ni Mera Luna Tumulak o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayadlaw kaninyong tanan. Nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini nga akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong suliran. Ako di ay si Minard.
Hingkod ang pangidaron, taga Sambuanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Kining libak na ko eh. Badiha, oy, libak ba, uroy, oy? Basin og allergy na na. Unsa ma? Basin allergy na ba? Kaya nakabantay ko ni mong sige ka mong pangatsi. Ay, kung ingna nga may nagsigig libak ni mo. Mama, basin na ma. Wapo ba yan ang anak mo? Nga ba diha, oy? Nag-alsa ka bayat ko galingon ni mong bangko, Minard. Oy, tambali na, oy, kay basin og unsa na na. Giyon na ide kay sabay sa imong mama ba minute? Yun na gidas mama. Di na mo ang kung gwapo ko kay. Wa mo ko maliwat niya. Liwat man kong papa. Unsa di eh. Sabi siya eh. Nami mo kinas mama. Mama gud kay nindot kay komedyahan. Niyo dayon ba? Kita bay. Basin ba ito gustos mama nimo? Ha? O basin to og allergy na. Kay kabantay ba sa ko ni sukad ka lang nagtrabaho diya sa construction nga abog kayo? Sige ka naman pangatsi. May maayog mo balhin kag trabaho sa akong gitrabahoan bay. Ha? Oh. Sa siyap sa mga pintal? Mao na ma. Di na ko mo trabaho sa construction ma. Mag-apply ko dito sa gitrabahoan ni Bay Jojo. Sa siyap sa mga pintura. Unya, sa bad makaya ka na nimo nga baho ba yan ang pintal? Mas may lang tingali na ma. Kaysa abog. Di ba? Oo na ala. Suway eh. What? Unsa naman nung ko ini? Bis pangat siya itong gibati ko. Karon, sa maning... Lainas kong dughan eh. Magsakit na nun akong dughan og buko-buko. Sugam sa day ini. Baho sa pintal eh. Makalabad sa o. Di magako magsilbi ng trabaho Daan pag yun lagi ko. O, unsa na? Labad mo sa noon akong os baho sa pintal ma. Maglabad man ganin ng atong o makaagil lang taog may namintal. Kada pa kang naagyo ka sa shop sa pintal mo trabaho. O usahay sabno, kabantay ko ni mo mapapasar kag kaon. May kang mudag katog, dili mo matag oras ting kaon. Mumata ka, ari na lapas ting paniod to, kung wakay trabaho. Napas mo ka sa tingali, mo na maglabad sa pangimo o. Di ba tingali ta mapas mo ng matuog ta ma? Oy! Mama sa doy. Aba diha, oy! Taka mo lang kagsulti. Makapas mo nila. Isa ba naging mo, anak? Ang gabayan ni mo, oy! Pwede na yung gituhuan. Nga og matuog ka, dili mapas mo. Mo nang permi ka na lang mo palapa sa kaon ko ni Akas Bay. Iyon ka ba sa baan na dito sa trabahoan mo? Sahay ma. Ilabi na kon, daghan pag trabahoon. Uy, ayaw nagpermiha, Minard. Kay may pas mo nga, grabing pas mo nga di na madag himasmuhan. Ma. Ma. Ari asutod ko ma. Naunsa, Minard? Aka naman dahil din sa karaho, aka. Pwede kong tuwa kas punuan sa santol nga permi ni mong istambayanan. Ipangita ti ka kay mga una tata. Nahuman na lamig ka sa papa ni mo. Huwag kong kita ni mong nanungkab dito sa kusina. Uy. Ma. Minard? Nausa ka? Uy. Pastilan. Kainit pagudain ni mo. Gilantan ko ma. Lantan ko. Sakit niya akong dughan og buko-buko. Uy, unsa? Nanuwa ka man malampit na mong papa ni mo dayon. Unsay, maundag ka sa itong trabaho bay. Paano gud? Ano man? Lagi bay, paano gud kining sakit na magod akong dughan og buko-buko. Sukad sa akong pagtrabaho sa siyap sa pintal bay. Maglisod ko sa ahis pag ginhawa. Magtas kay bay. Ilantan sa kong mayo bay. Oh, mau ba? Lagi bay. Giubo ka bay?
Kuan, kining wa man sabay pero kining mo na gyud mation bay, kining akong buko-buko niya akong ginawa. Ingon naman day. Uy, pa-check up og doktor ana bay. Ha? Oh, pagpa-x-ray. Kuya, ana og TB na bay Minard. Ha? TB? Ako? May TB? Nadlo ko sa gingon sa kong amigo. Nga basig, gitibin ako. Labi na dihang, nagpangutan ako, bahin na ng sakita. Parehas pa ng sintomas sa akong gibati. Otong, yadto gyud kog doktor. O niya, mauna tanan ng akong gibati, Dok. Duda kong bronchitis ni. Mao ba, Dok? Pero aron sa pagsiguro, gyud, magpa-x-ray ta. Okay kay kuha na, Dok. Oo niya, Dok. Unsa may result na ko diha sa akong x-ray. Negative man? Oh, ha? Uy, titinuod, Dok? Yes, negative ka sa bronchitis. Apan, may nakita kong mga spots sa imong baga. Oh. Oo, sumay. Oo, si buti pa sa puta na, Dok. I-check nato ang imong laway. Kung magpa-sputum ta, aron na atong ma-check kung usa kay posibleng hinungdan sa imong gipati. Ang TB ba ang imong duda, Dok? Kay mauni pagduda sa mga nahibaw sa akong mga gipamati, Dok. Well, dili ko ta magkasiguro niya na karon. Mao nga magpa-sputum muna ta, okay? Ang unsay result sa akong pagpaspiyutom, Dok. Negative man? Ay, salamat taon, Dok. Salamat. Yung kayo, Dok. Pero, padayon pa bagihapon day ko ining maglibok og naon sa ko, Dok. Kay negative man ang tanang resulta sa akong pagpa-check up nimo. Di ko mo toong TB na gaw, uy. Ano ko taon nakaingon mag-aana, Gaw Jasmine. Ay nga nugod taong matibihon ka nga wa ka may bisyo. Di kagod man na ba ko kung manigarilyo. Og di sag ka mo inom. Og kanang ilim nung makahubog ba. Kung imposible king tibihon ka. Mas magdilang ang hil ka sana. May lang unta, Gaw Jasmine. Kaya bini mo, nahadlok di ko ini. Na, ay gadlok-hadlok diha, uy. Kaya ka lang hadlok-hadlok ni mo diha. Muna na yung makapasakit ni mo. Gaw, Relax lang, good. Og lihok si mong naandan. Ay kunaw na nga may sakit ka. Kay nagpa-check up na biya kag doktor, di ba? Og negative man ka ang result. Mong, ano mabalaka pa man ka? kuan mo Gaw kining hasol mong ko atong iyang giingon ako ba nga may mga spots siyang nakita sa akong x-ray. Og gipaspiotom ka na, di ba? Aron sa pagsiguro kung may TB ka pag yun. Apan negative ang result daw. Maong ayaw na pagsige hunahunaan na imong gipamati diha. Wala man na, uy. Hunahuna mo lang tingali na, gaw. Gaw Jasmine. Lari ako nabugang kahoy. Apan, ngan, kutas naman kayo. Nag-abot naman ang akong ginawa. Ikaw na yung nabukas ni Minard. Naayo na gay ka. Tamagod ni Gaw Jasmine ako, ma. Nga, muli kong normal. Total, negative man na. Tanan akong pagpa-check up sa doktor. O niya, nga nung gikutasan naman lagig maayo. Buti ni ma. May may managoy. Ginawa na ko, ma. Pastilan ka kahit ni mo, Minard. Ay, kubakon ka magyutingaling bataa ka, oy. Ubakon. Pero, masab ko ubahama. Naglibog na gyud kog maayo kung naunsan ko. Kaya managod ko og padoktor. Og negative ang tanang resulta. Ang akong mga pangutana mao kining sunod. Unang pangutana. Sa sinugdanan, nagka-sinusitis naman unta ko. Tungod sa abog nga akong mahanggap
ug napasagdan ako. Ang pagtrabaho ko ba sa siyap sa pintal mo'y nakaingon sa pagsakit sa akong buko-buko? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up na kong doktor, ug gi-x-ray, ug sputum ko. Negative ko sa bronchitis ug TB. Pero ingon sa doktor, may nakita ko na siyang mga spots sa akong baga. Unsa man kadi ito? Ikatulong pangutana, dili ka ni ng cancer? Kaya nag-search ko, parehas magsintomas. Pero nganong masakit mo sab ko og sama na? Na dili ko manigarilyo. Og dili sab ko mainom og ilimnong makahubog. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa man ning magtingog nga murag mutaghoy matag ginhawa nako. Labi na kung bahago ko. Ubakon kaha ko. Apan uwa masab ko uba. Palihog. Tabangyog tambagi ko. Kini nga akong suliran. Minard. Mayong adlaw mga sukitig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako sa medical doctor. Kami gihapon sa akong partner ang muhatag niyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problemang may punto medical, Punto legal, punto emotional, o punto problema sa mga ginadiling drugas. Yes, muna na mo pagdugay padala niyo sa WhatsApp suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padasad ato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukitig paminaw? Hinaut unta nga, malipayon ta, ni smile ta pagmata, bahala pagmata na hinumdum sa atong problema ang mga buhatonot. Karong adlaw na nagtapon og tungod kay wala to buhat agahapon. Wala to tiwasa. Sige lang, anak gid na, hinahinahila nagtrabaho ng mga buhatonon nato din ha. Di ba, partner? Yes, partner. Yes. Natay mga greetings, partner, no? Yes, kisaman. Di ba ko na ato kay Ingrid? Oh, di ka mo to, partner. Naipalihag ngalan ako sa Aurora, Zamboanga del Sur. Kinsa man? Rene Obra yung ngalan, partner. Basta wala yung criminal record. Wala Okay na. na. So, may papaminaw ni Rene Obra, ako to kayo. Ba't sa iyang asawa, nga si Sonia. Ilang mga silingan, nga si Sandra Mendoza, Teresa Maghinay, Bernadette Lucero, o si Milik Quinto. No? Mayong adlaw niya da sa Barangay San Jose, Aurora, Zamboanga del Sur. Yes. Kinsa letter sender today? Ang atong letter sender today is Minard. Si Minard, 27 years old, taga Zamboanga del Sur. No? Medical yung problema kay sinusitis kuno ning sinugdanan unya magsakit naman kuno yung buko-buko unya hilantan pero negative sa bronchitis o TB pero na ako na spot sa baga matag ginhawa ma ako na magtingog nga mura kuno managhoy nya ang duda kuno lang cancer or hubak. Okay. Unang pangutana, sa sinugdanan ko no, nagka-sinusitis man unta siya at unya, tungod ko no sa abog nga iyahang mahanggap niya napasagdan. Ang pagtrabaho ba kuno niya sa shop sa pintal ang nakaingon sa pagsakit sa iyang buko-buko. Yeah, posible kung allergic ka sa pintal, kanang pintal no usa na sa mga volatile nga substances, no? Apil man sa pintal kanang lacquer thinner, kanang varnish, kanang usa pa ng mga inyong ipang mix diha, no? So kini nga tumagong now na ni akong balikon paparihaan ni mga pangutanas ni aging mga sulat-suliran natay upat ka mga paris-paris nga mga cyanosis diha dapita, no? Kining maxillary, sphenoid, ethmoid ug sphenoidal, no? Kung ma-infected ni siya either viral, fungal or kining bacterial, siyempre una nga si punon ka, malama di mulo, hilantan ka, no? Magkakos ni siya, little o usa ka systemic nga infection kay madabaya ning kagaw sa pagsirkular sa atong dugo, no? So initially, sinusitis na diha, unya napoy posible nga mudako ang imong nasal polyp diha nga nagbara sa pagginhawa nimo, dili na sama ka adequate kadaghan ang hangin nga musod sa imong nostrils mo nang maglisod na ka og ginhawa, no? So mao na explanation pa na, no? Ikaduha niyang pangutana partner, nagpa-check up na kuno siya doktor og x-ray og sputum negative sa bronchitis ug TB pero naay spot sa iyahang baga unsa ka to? Yes, kung negative sa bronchitis, negative po sa sputum, naay spot sa baga sa x-ray, na din sa TB pa na.
Kaya na, pwede magkakman-negative sa sputum pero na kay TB. No? Kumaya ako ikasulti, kung labi na ka ni-enlarge ang nindako ang imong mga lymph nodes, may ma-compromise manggod ang imong bronchi diha kung dako ang imong lymph nodes, mo press baya ang lymph node diha sa agyanan sa hangin. No? So, mukakos ni siya mga laing-laing mga simptoma like nga panington kag manggabi, nga mulos no ka og timbang, wala kay ganang mukaon, dali ka maluya, kapoy. So posible gyud nga naa kay TB, pa-double check na sa imong adult pulmonologist, pinagi sa further examination kay balikon ako kung naa kay spot sa X-ray, posible nga naa kay pulmonary tuberculosis. Okay, sunod yan pangutan na partner, di baka kuno nilang cancer. Kay nag-research kuno siya, parehas kuno simptomas, pero nga masakit man sad kuno siya sa maana nga wadi man kuno siya manigarilyo, unya di man sad kuno siya moinom. Na dili lang ang pagpinigarilyo o ang pag-inom og alcoholic drinks ang posible nga mahinungdan nga magkasakit ang sa katao og lang cancer, no? Daghan pa like kining environmental, no? Kani mga kanang ining iyang trabaho pa nga nagsigisag ko ang mga chemicals nga pagpintal, no? So sana pero kumingo nga nahanap kay lang cancer, no? Most likely na nagid kay PTB, no? Muduol ka sa sentro ug naay mga pulmonologist diya sa Zamboanga, mo pa-examine ka further ug dahil sa sentro na ipanghatag mga tambal akong balikod sa makadaghan na nay quadruple drug therapy diya sa pulmonary tuberculosis kining isoniazid, rifampicin, pyrazinamide ug itambutol, no? Panghatag ni siya libre ngadto sa mga truly indigent mga pasyente, mao ni ang mga anti-TB program sa atong gobyerno karon partner, hoping na in the near future totally eradicated gining TB like the smallpox. Wa na gyud dinhi sa Pilipinas, no? Yes. O ang iyang ikaupat o katapusan nga pangutana, unsa man kuno nang magtingog nga murag mutaghoy mataginhawa niya labi na kuno kung mahago siya. Ubako na baka kuno siya pero wa man kuno siya ubha. Yes, doesn't mean nga wa ka ubha, wa ka gihubak, no? Kaning hubak man gud kay ma-press ang agyanan sa hangin, no? For some reasons, no? Due to allergy or infection or sadya, no? So wala kay mo gamay na lang agyanan sa hangin, muna inaanay wag murag managhoy, gitawag na mo sa among pagtuon sa pagka-doktor og wheezing sound, no? Murag kuha sa iring to partner, all managhoy, no? Dagatag nga tambal, no? Mahingalan ko mga pipila ka tambal, pero mas mahigit mo doon mo pulmonologist dyan sa Zamboanga, sa Aurora, pare mo pagadian, sige ko kanano pagadian sa una partner, kining mga duwabent, no? Na mga rotatap ni, dahil ka mga Ventolin, no? Salbutamol ni siyang Ventolin o duwabent, nga rotatap, nasa Bricanil, nga tambal, or kining Budicort, o Simpicort, no? O Montelocast, or Siritay, no? Mo ni mga posibleng papalit nimo mga anti-asthma or anti-hubak mga tambal. I'm sure na ani sa Pagadian o di ba doon sa Osamis. Suitog yung kuha ng inyong lugar kay dugay-dugay ko sa Mulabi sa Buanga del Sur. No? Yeah. Okay, mga sukintig paminaw hinaut untangan na may nakutlo na pagtulon ang tarong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.